Sausa ka. I love you, Rose. Johnny, Muna ito yung Rose. Nakagusto ko nimo. May chance ka ko. nga nang mulimod man ko. Ang tinuod, ganahan ba ako ni mo, John? Sa ato pa. Imo na kong gisugot. Oo, uyab na ta. Salamat, Rose. Salamat nga. Wala ko nimo pa ito sa glugay. Salamat yung kayo. Unsa man nga akong nadunggan nga balita, Rose, na uyab ko na mo ni Johnny. Tinuod ni? Oo, ma. Wagid ka makakitag laing lalaki? Kana gyud si Johnny nga palikero kayo? Ma, Buwag na, oy! Pagitag lalaki nga dili ka makonsumisyon. Ako ang kunan nga daghan kong uyab sa una. Sa bata-bata pa ko. Pero, Rose, karon, ikaw nalay akong uyab. basig mangita kag lain ha. Hindi ginaman ito, Rose, kay love kita. Salamat, no. John, nganong kidamang ko ni mo dinis inyong payag? Anihin ako masukod, Rose, kon tinuod bagid ka na higugman ako. Johnny. Gigakos ko ni mo, John. Sagdi lang ko sa buhatan ni mo. John. Rose. Johnny. Kinuha ko. Huwag ko makapugong sa kibuhat ni Johnny na ako. Iyak yun nakuha ang akong pagkababay. Unsaon naman lang kung mamapdos ko. Johnny, dili na ko. Nung siyam ka, eh. May nahitabo na hinuna to. Karon pa ka mo balipan. Nadlok ko, basig mamabdos ko. Mahalo mo ka. Rose, pananglit kong mamabdos ka. Di man ka na ako pasagdan. Basta ha? Lagi. 그런 의견. Ay, kalain sa akong kipati. Ano nagsuka-suka man ka? Mapis ka? Recorded by Radio Mo TV. Mabdos ka ba? Unsay ampo? Unsa man? May nahitabo ninyo ni Johnny? Oh, ma. Oh, klaro na kaayo mabdos ka. Ma. Kinahanglan nga manubag sis na hitabo ni mo, ha? Wala problema. Andam ko manubag sa nahitabo. Johnny. Pakaslan ka. Kay gusto na sa kong makabato ng pamilya, Rose. Salamat, John. Happy tagid ko mga anak dong. Nalipay sa bita ko na eh. Hey, mahimo na unya kong amahan. Matawag na gyud pamilya kay may anak na unya ta. Maog yun dong.
gagad mo nga na ulit, dong. Nga ako bang sa inyo mga bukana? Birthday mo sa usya ng kulaba ka. Maong nagkalingaw mong tagay. Tawag na ka, duka kayo. Tungang gabiin naman. O pamikit mauli si Johnny. Sukat lang nakaanak mi. Nausap naman ni siya. Siya na rin. Okay na Ay, pasahero na ko. Pakapage na yun. Ako, sige. Unsa ko na nakaanak? Oo, malago ka. Tawag na ako kay Kapoy. Kumusta magkakalios? Okay na ba? Nagibaw na ko sa kalakas ng lupang. Naaman ay uyab ang imong banta. Garon din ka pahibaos binuhatan sa imong banta. Pagbuti ang imong anak. Niyan ako sa parkinganan sa mga habal-habal. May kini-kinisukot si mama nga siya mo bantay sa kong anak. Hain makaros, Johnny. Oh. Si Johnny nang naa sa may duyan. May kisapak ka babae. Johnny! Rose, ganun niya mo ka. Kinsa ni bayhan ang imong gisabak, ha? Ako pasahero. Pasahero di ay. Oh! Ah! Wait! Pasahero di ay. Ay, masakit. Pasahero di ay. Hamulaban ka! Hamulaban ka! Ayaw pa pagkauwaw rin, ha? Pauli sa ato. Uy, day! Palaing akong bana, ha? Kung gusto kang mahitsura pa ng naok ni mo! Pauli na lang na! Ano yung mo nagibuhat ako, ha, Johnny? Ano nakahimo ka sa magpasakit ako? Day. Sa luwa lang mo dagay, day. Ako ram to kalingawan upang giyabot. Ya, sugot man. Mo na nagtugay kang mauli kay mababahay, day ka. Day pa sa luwa lang ko. Di na mo sa. Daan pa dito kang giingnan. Nga ayaw anang tawhana. Kay himabahi kayo na. Namanagyot ka. Isaan naman si Johnny na kuma. Nga di na siya magpinupapakasap. Maayo unta. Ano sa ka? Ano nabutang mo ka? Inagigit lang sa mga hapal. Ay, papa. Di mo ko na pareha sa kanya. Uy, bawi na ko pa ko. Muundang ka og drive ka pala, ay? So, day kayo, mingaw lang kayo ni. Dagka ng kayong motor. Kanya magunsa naman lang ka. Kuyo ko sa kong amigo, day. Si Dante ba? Kuyo ko niya mo, ito may og Davao City. Manarbaho na lang ko dito. Ha? Unya kami diri. Ay, kabala ka. Kaya magpadara mo ko ng kwarta. Kontak ba ya, ha? Kung ang anak ka dito. Oo, day. Nga nung nisugot man in town ka, uy. Nga malayo ni mo ang imong bana. Para nas among kaayuhan ang iyang gibuhat, ma. Ay sos, kaayuhan good in town. Eng nahinoon nga makahigayo na toong binuang. Kay layo na siya ni mo. Ma, kumusta man ka diha, dong? Maayo naman, day.
Nakasoday ko trabaho din pagkapon na ko sa Davao. Oh, may hinuon. Inigsweldo na ko, magpadari ko nimo ha. Salamat dong. Amping diya ha. O ikaw sab, amping da ha. Dahil si Inday ha. Atiman na in town. Oo, dong. Wala man manawag si Johnny na ako. Kung ako sa siyang tawagan, dili makontak. Unsa mo kay nahitabo ni Johnny? Ako pa nimo. Imo pangutan on si Dante. Kay mo man to'y ko ihuga ni Johnny. Nadays Dante ma. Nauli man gabi Pangutan adin to kung nganong dili na makontak ang imong bana. Kwan, Ros. Sultihin lang ko, Danby. Kung nga nung wa na manawag si Johnny na ako, unya, di sad ako makontak ang iyang number. Unsa doy ka, uy? Basta ko sumabasol ni Ros. Kay ako may nagdani Johnny dito sa Davao. God. Nga no lagi, unsa may nahitabo ni Johnny? Di ba ba naman ko si Johnny sa pagkontak ni mo? Ha? Kisa may kabawal? Ang iyang bagong kaipon. Unsay kaipon? Muna, Ros. May kaipon na si Johnny dito sa Davao City. Dili. Ano nakahimo kay ni Johnny? Ano man? Ingon usab midat og nako ang kalibutan sa kong nasayran nga magikaipon na si Johnny. Sa pagkakaroon dako ng among anak, ug wa na ko'y balita ni Johnny. Di na lang kutob ug daghang salamat sa pagtali akong tampo. More power sa amin. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Rose nga taga Davao Oriental uban sa awit nga kapangayo. Awit ka ni Kalohan, luha. Ang maong kaagi gibota na doon sa radyo ni Ricky Persuelo galing o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglipot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa na sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong magtatampo, dagdas nga niya, baby. Recorded by Radio Mo TV. Day, nainangita ni mo. Ha? Kinsa man? Ato alang ka. Taas sa labi. Sige, Day. Hi. Love, nialagi ka. Para maghatod na yung flowers. Para ni mo. Wow. O nagdasa di ko og lunch. Para ni mo. Para sigurado nga di ka magutman. Ay, ka-sweet. Thank you, love. Of course. So, ato sa ko ha kayo beauty ba ko? I love you. I love you too. Kaswerte ba ni mo si mong uyab, uy? Kaayo, day. Murag wala dyan ko'y pangitaon pa. Kontento na kita ayaw ko niya. Ay, pakasal dayon mo, uy. Ayun nagdugay-dugaya pa.
Klaro naman gyud nga para mo sa usag-usa. Panindot sa hangin din oy. Mabitaw ang dinhiti ka gida kay naiba akong ganahan dyan ka din eh. Huwag ka masayop, love. Uy, Love, love. Nganong niluhod ka, uy? gusto na ko nga maako ka na yun. Will you marry me? Makalitan mo sa tanim mo, uy. Yes, love. Di ba paspas na kayo nat? Luha pa lang ganing katuig. Pa, bisan pa og duha pa lang may katuig si Lloyd. Sigurado na ko niya. Siya na gusto na kong pakaslan. Unya, na palaila na day kaniya sa iyang mga ginikanan. Iyon na lang mama mo iwa pa. Og plano na mo karong weekend. At tumi sa ila, aron ipaila-ila ko niya pa. Ah, nice to meet you. Yeah, baby. Nice to meet you too, tita. Ay, unsa man, nangaon na mo. Ay, dali. Nagluto man ko. Pati lawon tika sa akong linuto. Love, hapit na gina nga itong kasal. Yes, love. Happy kay ko. Kay wag kakulian sa tong umaabot nga kasal. Maugid, labi na nga nakita na ko nga pinangga kay kang mama. Maugit, love. Kay kung di pa magkasinabot mo sa mama, love. Kung wa pa siya makauyo ni mo, para na ko. Di gud ko magpakasal mo. Oh. Thank you. Thank you ninyo. Salamat! Thank you. Love, Oh, love. Nakos ko sina, love. love. Oh, ano mo lagi mong daw? Magulanon lagi kaayo na. Wala ko'y trabaho, love. Ha? Unya? Unsaon ta man ni ron, love? Recorded by Radio Mo TV. Ha? Ikaw na rin nagtrabaho ron? Oh, nangita pa magtrabaho si Lloyd. Okay na na, uy. Karon raman na. Nahibaw bitaw kag unsa nakaresponsable ng imong bana? Mao bitaw, dako kay kog pagsalig niya. Love, kumusta naman imong pagpang-apply? Wala ko mga play, love eh. Ha? Ano man? May trabaho. Unya, ingon mo sa mama nga kung magkalisod ko ta, naara ko na siya para tabangan ta. Unsa? Love, layo pa ang sweldo na ako. Unya, wala tayo stocks din sa bay. Unya, Unsay unya? sa may buhatan ako. Ipaw, bitaw ka, huwag ko trabaho. Si mama ni mo. No, sige bitaw ko chat. Di mo reply eh. Ako, busy pa siguro ito sa tindahan. May tayo na sa bahagi niya, nga, makapangutang ka. Hala, sige. Love,
Mag-baby na ta. Love, di ba na to kaya, uy? Kaya ra lagi na, love. Oh, mabuhi ra mo ni ng uban nga. Way bay. Kanang na sa kalsada na to. Makasurvive ng ganun na sila. Ano na kauna-una ang magagalit na magka-baby ta? Ngayon ang mag-apo si mama. Sige, no? So, ayan na to. Wa gihapon. Negative gihapon. Ay, paita ba yan eh? Pila ka buwan naman tayo nagpaabot. Wa pa magabon. Unsa kay kasulti yung mama ni. Magpa-check up na lang ta para sa pagsiguro. Ikaw na ba check up, oh? Kay, ako, sigurado mo ko nga, di ko maog. Ikaw siguro. Ngano na kasiguro man ka? Kuan. Basta, di ba ko? Wa may problema ni mo, ma'am. Unya nga nang wamang ko mamapdos, Dok. Siguro tungod sa stress o sa grabing hagos na baho. Usara sa posible nga na yun, ana. Mao ba? Salamat, Dok. Yung sa mo na nga na makitrabaho. Basig panahon na sad nga ikaw na imong trabaho, love. Unsa? Love, mo pahuway sa ko, uy. Pila ka tuig ko nagtrabaho. Love. Kung mao nang dili ka makahatag na kog apo. Pagitag laing paagi dong, uy. Unsa kay mayong paagi, ma? Pababdo si ito og balik imong ex nga nakuhaan ay. Unsa? Na kay ex ka na pamabdusan? O lagi. Unya nakuhaan lang. Kanahan ba unta ko atong bayhana? Ma. May asawa naman ko, ma. Unya, makahatag siyang anak nimo. Ma. Love, nakadesign ako. Naka-decide? Sa Hindi ko gustong may mamon ako. Manang, musugot ko yung gisulti. Ako ngunta ko ng akong ex. Lloyd, di mo ka ugalingon? Yun. Nagkahimo ka pagsulti na ko, ana? Asawa ko ni mo. Asawa nga inutil? Lloyd, unsa na importante para ni mo? Ang akong bation o ang isulti si mong inahan? Unsa mo ka? Di mo kong papilion kung ako bang inahan o ikaw? Ha? Sigurado ka na? Lloyd, Ako piliun ang akong inahan, oy. Kay ikaw, posible ba kang mubiya na ko, pero ang akong inahan, dili. sobra naman saga. Wa naman ko makailan ni mo. Lahi na kay ka sa lalaki nga akong nailahan sa una, Lloyd. Saan ang gipanulti na mo? Di na ko. Wala kay respeto na ko. Di kapoy na ko. Magbuwag na ta. Dili sayon para na akong desisyon. Grabe ka sakit. Pero, di ko na maantos ang ilang pagtamak-tamak sa kong pagkatao. Bisag unsa pa nimo kamahal ang usa ka tawo, kung wa nay respeto sa usa ka relasyon para nako, mas maayong mubuhi na lang cute kaysa mag-antos. Din na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni baby nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit kaniguluhan, gusto ko nang bumitaw. Gusto ko nang sino pang dapat... Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Mary Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamausap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papara
sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang ato matatampo digdal sa nga Gary. Recorded by Radio Mo TV. Ella, unsa na may desisyon nimo bahin sa kung gisulti nimo? Bisag ka tatong aparado, no? Kuan, gusto lang ko nga mahibaw sa imong tubag dun. Sige, Sige. okay na. Isugot na ko. Oh, gisugot ako nimo. Kita na? Uyab na ta? Oo, oyab na ta. Yes! Mao ba? Gisagot ta ka? May noon. Mabitaw nga alipay kay Kupart. Ug tungod sa kong kalipay ron, itreat ka. Ha? Tara, pagilis kay mag-autas gawas. Mao ba? Kamo din naguyog sa mong best friend? Wa man lang ka mangagdan ako. Babe, ano lang kong pangigigod? Babae na imong best friend. Kisa may dili mangigi, anak. Oh, babae siya, pero promise, di ka ang magsilos niya. O gano'n na kaingon makaana. Basta, may bawa lagi ka. Inigpilailan ako ninyo. Part, si Ila. Babe, si Part Missy, akong best friend. Tomboy day ka? Ano day? Nakay problema sa mga tumboy? Wa man. Nagtuo magod ko babae gid nga pure ang best friend ni Gary. Bisan pa o pure ko nga babae. Di ka nga bahala. Kay loyal ko sa kong amigo. Di ba, Part? Natural. Part, marag, di mo na ko feel mo iyab. Ha? Nga naman, Part? Basta, marag maglaig taras ba yan, ha? Part, wapamugog ka makailan niya. Pero once nga makailan ka niya, promise, sure ko nga ganahan ka niya. Pero, Part, Part, please. O sorry, gusto na ako. Nga magkasinabot mo duha. Okay? sige, good. Nindot na siya. Nya, nindot sining usa. Gary, usa ba nang gikabisihan mo? Nananaw ka ng sing-sing gisihin sa kong kaila pa? Magpalit ka? Oo, kay mag-propose ko na ila. Ella, will you marry me? Babe, sigurado na kita? Wa na piniatrasay. Oh, wala ni atrasay. Sigurado na ko. Kung mao na, yes, I will marry you. Oh, thank you. I love you. I love you too. Unsay magpakasal? Muna kong propose ni ila. Mga magpakasal mi. Mo ba? Sige. Good luck na lang ninyo. Part. Recorded by Radio Mo TV. Good luck na lang ninyo.
Nga sige magbalik-balik sa kuna-huna gisulti ni Missy. Nakalitan rin ko siya. O da pangigi. Kaya ba sinugan ito siya nga na mausap kung magninyo namin nila. Pero dili ka na may tabo. Siya lang akong best friend o gisaligan. Mga way mausap na mo. Babe, okay na ka nga ikaw lang sa'yo makikistorya sa coordinator? Lila sabi ko eh. Huwag may makatabang na akong decide. Sige lang, good. Anin lang. Tawagan ako sa Macy para matabangan ka niya. Di man makontak ako sa Macy. Pila na sa siya kadlaw nga wala magparamdam na ako. Sa makahigikabisihan niya. Di ko na sa ito na ako sa mukon. Babe, mga na tawag invitation card. Babe, Ha? Unsa to? busy ka sa mong phone. Nag-follow up ko sa akong mga agaw nga gi-invite ako sa kasal. O sa'yo tigisulti ni mo? Ingon ko nga maghatag na batas sa mga invitation card. Nakontak na din ni mo si Macy. Nakadol na nga mong kasal. Pero, wag na ko siya makontak. At tuwan ako sa sila. Wa na ba na siya mag-abag na rin dong? Mau ba? Kano sa lang siya ni Hawat eh? Taon-taon naman to. Mau ba? Sige, salamat eh. Di ko makatog. Di ko mahimutang kung dili may mag-istorya ni Macy. Ay naman ikapart. Ganun di naman di ka makontak. Ganun kalitra mong kawa. Oh, anong wa ba magkamatok? Oh, pa? Di ko makatog magunaw na ni Macy. Nak, nakasabot ko nga nabalag ka kaniya. Kay suod kayo mo. Pero, anak, sa imong gipakitang lihok ning nangaging mga adlaw, murag permi kang wa sa imong hunahuna. Kabala ka ra ba yun na ang imong gibate o kamingaw? Ha? Basig nakagusto ka ni Missy. Karoon na lang pa? Kadugay na mong amigo? Kung makagusto pa ko, sa una pa unta. Basig sa una pa ng pagbatia. Pero karon lang ni mo na-realize nga wa na siya. Pa? Sakto kas, Papa. Dugay na kung nakagusto ni Macy. Pero walang ko makarealize kay permira siyang na... Anong mas nagsigi magkugunahuna ni Macy kaysa among umaabot ka kasal na ila. Oh. Hello, babe. Babe, sorry. Ha? Ngano nagsuray mo ka? Bilin ako kayang padayunan ang kasal. Unsa? Ngano man? Dili na ako kayang itago ni mo. Ilaan ako ilain. Unsa? Unya, nag-uul ka. Pa, gimasad ako sa ila. O mahal sa nimo si Missy, di ba? Oh, pero wala siya pa. Mga ako na lang si kalimtan. Kisama ron. Kadit lang, Nana. Hi. Macy? Mangutan na po unta ko nimo kung gimingaw ba ka na ako pero murag klaro naman ang imong tupag. Diin man ka. Ganun karoon lang kanibalik.
Oh, nagbinabay na lagi ka? Nagpalayo ko. Kaya akong ipangitang akong kaugalingon. Kaysa tinuod lang. Naka-question ko sa akong kaugalingon sukad nga nisulti ka nga magpakasal na ka. Huwag ko kasabot sa akong gibati. Mahal ko nimo. Sultihi ko. Mahal ba sa ko nimo, Missy? O, Gary. Mong pagkahibaw na ko nga, wa madayon ang imong kasal. Nibalik ko. Mahal sa ka, Missy. Please, ayaw na kong biyahig balik. Dili na. Kaya di na kumusugot nga naapay laing makaangkon nimo. I love you, Park. I love you too, Part. Sa kadugay na mong mag-best friend, wag ko mag-expect nga pauli rin mi sa gusa. Karon, kasado na mi. Kontento kay mi sa among relasyon, kay suhito na mi sa batasan sa gusa. Di nila ko kutob ug daghan kayong salamat sa pagtagad niya akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalan kaagi ni Gary nga taga Cebu City uban sa awit nga yagi pangayo awit nga naguluhan Say That You Love Me. Ang mga kaagi gibata na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o kubus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakal. I-address lang na ninto lumanon, handumanan sa usaka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Mau kaning usa ka babae nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga May. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, pa, gidawat ako sa bago na kong gi-applyan. Maayo hinoon na. Lipay kay ko, ma. Unya, kanusam ka magsugod sa mong trabaho? Karong Lunes pa, magsugod na ko. Mainon. Pag binuotan yun sa imong trabaho, mi, ha? Kay lisod in town kayo rong panahon